Hi mga kapamalandong, kumusta? Adunay sikat kayo nga kanta sa unang ako kakadunggan. Kining giuluhan og Footprints in the Sun. Maigsoon, I don't know kung sapon pa ba kaani nga kanta. Nindot kayo ang mensahe, sada kay ang mensahe ani nga kanta igsoon. Og mao ni ang sentro sa akong pagpamalandong karon. Kung wala ka kalungog ni mong kanta, try to search sa YouTube o paminawa, tanawa ang lyrics. Kung ikaw nakalungog ka, makasapon ka ning kanta ha. I think sakto kay ning kanta para maka-inspired nato sa atong sitwasyon karon. Ingon ani ang istorya sa mong kanta. Nga dunay usa ka tawo nga nagdamgo siya, nga nag-uban sila sa Ginoo o nagbaklay sila sa usa ka baybayon sa lapyahan di nag-uban ang Ginoo sa iyaha, no, ang duha nila katunog makita, no, maayo nila istorya sa mga maayong hitabo sa iyang kinabuhi. Ug sa diyang hapit na sila mahuman pagbaklay igsuon, na notice niya nga isa na lang kapares sa tunog ang iyahang nakita. Ilabi na notice niya sa mga panahon nga dito sa mga panahon nga nagbagulano na siya, no? Sa mga panahon nga kana bang down kay siya, na asya gyatubang nga problema, ug naka-realize siya, ug naka-notice siya ang niingon. Nakapangutana siya sa Ginoo, Lord, nganong imo makong gibiyaan? Ilabi na sa panahon nga down kay ko, sa panahon nga nakinahanglan unta ko nimo, imo makong gibiyaan. Apan ang Ginoo mitubag siya igsuon ug mingon, my son, gihigugma ta kapag ayo ug dili mahitabo nga bihaan ta ka. Sa panahon nga na problema ka, naguol ka, down kay ka, gipas-an ta ka. Maigsoon, napasabot di ay nga ang tunog nga iyang nakita sa mga higayon nga nakaproblema siya, mga higayon na kanabang down kay siya, dili ihang tunog kundi tunog sa Ginoo, tungod kay gipas-an siya sa Ginoo. Igsoon sa imong kinabuhi karon, I don't know kung unsa imong giatubang, kahadlok ba, kabalaka ba, or naaba ka sa pinaka-worst na situation sa imong life. Igsoon, I want you to know nga dili na pasagdan sa Ginoo. Ug sa mga higayon nga nagtuo ka or wala nimo napati ang presence ng imong kag Lord, asa man ka kinahanglan ka nako karon, igsoon gipasaan ka sa Ginoo. I want to share a verse from Isaiah chapter 46 verse 4. Nag-ingon diri igsoon, ako dili gayud mausab, bisan pa hangtod sa inyong pagkatigulang, ug pas-anon ko kamo hangtod nga ubanon na kamo. Ako ang nagbuhat ug ako ang mupas-an. Ako ang mudala ug ako ang muluwas. Maigsoon, mensahe gikan sa Ginoo. Nagpasabot lang ni brothers and sisters in Christ nga dili mahitabo nga biyaan ta sa Ginoo. Ikaw sa imong kinabuhi karon, unsa man ang imong giatubang, I hope, I pray na unta kini nga message igsoon, kini nga verse nakapadasig unta nimo, nakapatandong nimo, ug nakahatag nimo kusog nga taliwala sa atong mga kahatlok, kabalaka, mga problema, dili ta pasagdan sa Ginoo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Father God, we thank you. We glorify your name, Lord, for this day. Father God, nianat among sitwasyon karon, daghan kayog ning mga giatubang na mga kabalaka, kahadlok, mga problema. Lord, we pray na unta ang imuhang presensya masinati unta namo. We pray nga unta ang imuhang gahom, ang imuhang presensya mo magligon namo ini mga panahon na sa pandemya. Lord, mabisan unsa man mahitabo sa among life,
among i-lift up sa imo ang tanan, i-surrender sa imo ang tanan, because we believe na bisan pa unsa ka pangit, unsa ka worst ang among sitwasyon nga giatubang karon, we believe na dili minimo pasagdan because nagihigugma minimo pag-ayo. And Lord, amo lang gituuhan ang imong saad sa Isaiah chapter 46 verse 4 na ikaw ang mupas-an, ikaw ang muluwas. And Lord, giyahi lang mi Lord, tagay mi sa wisdom unsa angay namang buhaton. Kami maingon Lord, dili ang amo kundi ang imong pagbuot may matuman. Ang tanan Lord among gipangayog pasalamatan, in Jesus name we pray. Amen. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Igsoon, salig ta sa Ginoo, laban lang ta pagmalig-on. Okay. Kung sa imong kabala ka karon, gipas-an ka sa Ginoo, kung dili ka niya pasagdan, He fights for you. God is fighting for you.